Kung pagkaon ang hisgutan, ang Lechon Cebu dili ikalimod nga usa sa labing lamian, espesyal ug ikapasigarbo sa tibuok nasud. Maong bisag asa katapit sa Sugbo, ang lechon ana gayud. Mao ang Department of Veterinary Medicine and Fisheries kon DVMF sa syudad sa Sugbo kanunay nagmonitor o moduaw mismo kausa sa usa ka semana sa mga shops aron masiguro nga luwas ang maong gibaligya nga pagkaon. Gibutyag sa Supervisor ug Meat Control Officer 2 nga si Dr. Edelito Galaura nga kausa sa usa ka buwan aduna sila ma-confiscate nga lechon products nga wala ni tumat sa tukmang proseso sa pagbalikya og lechon. Niadtong Sabado, Mayo 3, aduna sila lechon nga gikonsiderar nga hot meat o gi-confiscate ang 12 ka kilo nga lechon. Matud ni Galaura, wala nakapakita ang pribadong lechon vendor og meat inspection certificate kon MIC. Commodity nga atong itinda specific to meat, naagyoy accompanying nga meat inspection certificate. Ang nahitabo sa lechon is wala siya ka-present og kana nga document which is na-follow siya under sa gitawag nga hot meat. Kung matag nga hot meat o walay MIC nga mapakita ang usa ka vendor o kompanya, nagpasabot nga ang karne o produkto wala miagi sa saktong inspeksyon o wala giihaw sa accredited slaughterhouse. Matud ni Galaura, adunay warning sa mga lechon o meat vendors o sa i-confiscate ang produkto o hatagan og citation ticket. Ang ato diri gi-adapt is only the city ordinance which is pwede ta mahatag og citation ticket. First offense is 2,000. And then the second offense is 5,000. But kung basihan nato ang balaod gyud which is the national law, the Republic Act 9296, mao to ang Meat Inspection Code of the Philippines, dako-dako siyang mabayaran. Gali gituyo pag-adto sa MyTV Cebu News Team ang usa sa mga lechon store sa Barangay Guadalupe nga naluwatan sa first offense citation og namultahan og 2,000. Tungod ang mga namaligya, walay meat vendor certificate. Sa among pag-adto, sirado ang baligyaanan tungod mitambong kini sa Meat Safety Seminar sa DVMF karong adlaw. Sa mga nangutana kung asa mapunta ang lechon human ma-confiscate, dili nila kini kaunon sukwahi sa mga komento sa social media. Matud ni Galaura, ilubong nila kini sa yuta. May padangat sab si Galaura sa kakuyaw sa zoonotic diseases o sakit nga makuha sa tao gikan sa pagkaon sa usa ka karne. Maong paghimangno sa buhatan sa DVMF ngadto sa lechon houses, labi na sab sa mga meat shops, stalls, dealers ug vendors nga modangop sa ilang buhatan tungod andam sila nga moasikaso aron mahimong legal ang negosyo. Katong renewal nila sa business permit, of course mag-start kita sa assessment and then the payment for the assessed value, and then for the meat handlers, kinahanglan ta og health card gyud. And then they have to attend the hygienic handling seminar, which is what we are conducting right now. And then for the meat stalls, especially katong Cebu City owned government nga markets, public markets, kinahanglan gyud ta og market certification from them. Asuy sa DVMF, ikaupat na nga gipahigayon karong tuiga ang Meat Safety Seminar sa DVMF karong adlaw. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.